Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong takna sa DYKC Radio, alas City, 34 na sa kabuntagon. Radyo Ronda Balita, makanagunang kasayuran dinhi sa ato, sa tibuok nasod ug sa gawas. Radyo Ronda Balita. Sugbo ka bisaya ug Mindanao, mayog buntag kaninyong tanan. Welcome na sa updating katong tulumanon na Radyo Ronda. Usa ka oras na tamang igala, gikan tag alas City imidya ngadto na tapaingon sa alas 8 imidya sa kabuntagon, mga higala. Odia, welcome nining atong tulumanon karong kabuntagon. Kunya, kuyogi ta ninyo mga higala sa pagpo-post gyud nining atong tulumanon, gikan kay adaghan tag mga impormasyon nga angay usab ninyo nga mahibaw-an mga igsoon, pinagi usab sa ato aga mga kaubanang tigbalita gikan dito sa gawas. Pinangulohan nila ni Nonoy Parkon, Mikmik Bustamante o si Virgil T. Uban usab nila ni Ariel Berdon o mga kaubanan. Lakin usab sa inyo nga masairan karong kabuntagon mga igsoon, aga mga balitag impormasyon, mga balita usab nga hinikay sa ato aga DYKC News and Public Affairs Bureau. Uliya, uban usab sa mga impormasyon usab mga taho, mga reklamo o uban pa mga balita nga angay ninyo nga masairan gikan sa ato aga mga kaubanang tigpaminaw at aga mga kaigsoon ng tigpaminaw diha sa gawas nga bahin nga nagpadayon pagmonitor sa DYKC matag adlaw nga tanan. Ato aga ko pilot karong kabuntagon mao si Forinsky o uban usab ni Engineer Junil Mag-aso, uban usab sa ato aga mga technicians dito sa transmitter area, pinanguluhan nila ni Chief Engineer Wing Almerida, atong station manager mga igala, Ma'am Fide sa palike. Og karon sa ato aga mga uluhan sa balita. Dinhi sa ato, upat aga natipi sa kung natipi sa bagyo dito na sa Southern na Cebu. Sa laiga balita, mga eroplano oga barko gipabiyahe na karoga adlaw. Sa dugaga balita, pagatig kon pagatipas sa bagyong Pablo Milagro mga igala. Matud pa ni Mike Rama og ni Mampas Radasa. Samtang balita nato dito usab sa kuna balita sa paugnat sa kusog o pasingot mga igsoon. Aga mga atleta sa Sibiraa mga higala. Matod pa nga ang mga atleta sa Sibiraa nakalipkas na kung nakapadayon na sila haga duwa. Kini guban pa nga mga impormasyon na angay ninyo nga masairan ining kabuntagon human lamang sa pagbalik sa atong tulumanon. Mandawi Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagidad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakat-on sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido, gimugna sa usa ka banggitang eksperto nga Hapon si Morihei Yoshiba. Mga adlaw sa pag-insayo, Lunes, Miyerkules, Biyernes og Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi og sa adlaw Domingo alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandawi Aikido Center, anaa sa P. Burgos Street, alang-alang Mandawi City. Giduma ni Troy DJ Juanico, ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Mga kaigsuunan, kini si Ahong Chan, manghinaot og usa ka Pasko nga puno sa gugma ug paglaom. Kay dinha sa gugma, sayon ang paghatag ug pasaylo.
sayon usab ang paghiklin sa panagbingkil nga mao'y babag sa kalinaw, kahiusahan ug kalambuan. Malipayong Pasko ug bulahang pag-ong tuig kanatong tanan. Ang Mandawi City College ubos ni Dr. Paulus Maria El Canieta gituyo pagbugna alang sa utukan nga mga kabus. Tulo ka nagsunod nga higayon nga 100% ang mipasar sa licensure examination for teachers. Nagtanyag ning musunod nga mga kurso: Bachelor of Science in Nursing and Midwifery, Bachelor in Secondary Education, Bachelor in Elementary Education, Bachelor of Science in Public Administration, Bachelor of Science in Business Administration and Entrepreneurship, Criminology, Mass Comm and Journalism, Political Science, Hotel, Restaurant and Tourism Management, Bachelor of Science in Industrial Technology, ug uban pang engineering courses. Mandawi City College, a quality education for the poor. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 343-3913 o 328-0663 ang naa sa Pibasuba Street, Mandawi City. O karon sa mga tudling sa atong mga balita. Pito na ka mga tao ang nangamatay sa bagyo nga Pablo sa Central Visayas. Upat kanila dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Aga Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council koda PDRRMC ni ila sa upat nga nangamatay nga sila si Valentino Quinonela Pimentel sa Isinta ICT Anyos nga taga Barangay Asur Sugon uy Uryang Sibalos 30 anyos nga nagpuyo usab dito sa Barangay Tulusa. Pulos ni sila nga taga Malabuyok og ingon man kini si Arlene Pela 44 anyos nga taga Barangay Granada lungsod sa Bulhoon og ingon man nga kini nga Ruperta Jarka 77 anyos sa taga Barangay Guadalupe lungsod sa Alegria. Laig tulo mga igala nga nangamatay matud pa sa taho sa usa ka sibyaanan. Giilang ga sila si Herbert Daniel sa Lazi o ingon man taga dito ni sa Sikihor. Kinito Salvacion o Reggie Kadayday unsi o kun unsi anyos nga taga Tanhay City Negros Oriental. Si Chief Inspector Amadeo Pepeto sa Kapulisan sa Malabuyok nagkanayon nga nang kun matud pa nagguyod sa iyahag kabaw kini si si Pimentel ngadto sa luwas nga dapit nga sa mga alas 5:45 sa gabi ini adto ga adlaw ga Martes dihaga siya nahagsaan sa punuan sa lobi. Samtang aga masakitong si Sibalos andam na lang sa evacuation apan ang iyahaga mga ginikanan ning bilin kun nagpabilin una kaniya aron unahon ang laing mga bata. Matod pa sa social worker nga si Elizabeth Nalo dihaga namalik ang iyahaga mga ginikanan ang bagyo ni guba na kuna ni guba na sa ilhaga balay o ga atop samtaga patay kuna patay na sad si Sibalos sa Bulhoon. Si Pela kinsa usa ka mag-uuma nagapadong sa merkado publiko nga nagadala sa iyahaga usa ka basket nga kapayas sa iyaga pag-abot sa barangay Lower Bisirilla mga alas 2 sa hapon dihanggan hagsaan siya sa punuan sa lobi. Gidali siya pagtabang sa mga rescuer kun asa rescue worker o gidala sa ambulansya ngadto na sa tampalanan apan namatay matud pa ni Mayor Teresita Silis. Sa lungsod sa Alegria, si Provincial Social Welfare and Development Office sa Administrative Officer Wilson Ramos ningon nga napalgan sa mga rescuer si
nagbadyar ka nga natabunan na sa nagusbat niya nga balay sa Barangay Guadalupe. Sa bulhoon, lima ka mga balay ang gikatahong nagkunangaguba samtang naigo sa brownout ang lungsod sa Malabuyok samtang dunay mga poste nga nangaguba. Wow, sa badayon na maagi kung na maagi ang karsada sa lungsod sa Hinatilan tungod sa nangatumba nga mga kahoy. Samtang sa Dalaget, gihunong una ang mga pagmina human na mumando ang munisipyo alang sa kaluwasan sa mga minero. Samtang sa Dakbayan sa Talisay, minus lang ang mga kadaot sa mga gibilin sa bagyong Pablo. Tungod sa higpit nga pagpangandam, din gagi pahalipayan ni Mayor Socrates Fernandez aga mga opisyal sa syudad o mga sakop sa rescue group nga nakatabang sa emerensiya. Aga Mayor ni tataw nga gawa sa pagpabakwit sa pipila ka mga pamilya sa mas luwas nga mga lugar. Wa nay mga grabe kakadaot. Doon ay 66 ka mga pamilya gikan sa Coastal Riverside o Mountain Barangays aga namakwit sa syudad human masuta nga namiligro ang ilahang mga kinabuhi. Ang mga nibakwit nagagikan sa mga barangay sa Kampo 4, Tabunok, Lawaan 2, Muhon o San Roque. Samtang sa laig balita, balik na ang normal, kumibalik na ang normal nga mga biyahe sa mga barko o eroplano human ilibkas ang storm signal sa Kabisayan o Mindanao. Ilibkas na sa Cebu Coast Guard kung CCG ang ilahaga pag-suspenso sa tanag mga biyahe sa mga barko dinhi sa Visayas o Mindanao. Apan, pabiling suspendedo aga biyahe sa mga barko nga paingon dito sa Manila kagahapon. Si Captain Rolando Doy Punsalan, hepe sa Philippine Coast Guard, Cebu, nitugan sa mga tigbalita nga iyang kun iya nang gitugutan nga makalawig ang tanang mga barko nga nagabiyahian sa gawas sa Luzon sanglit wa na storm signal sa bagyong Pablo. Ipasabot niya nga pabiling gididan nila ang mga barko nga moagi sa Mindoro, Lubang Island, Batangas o Antique nga maoy agian sa mga barko paingon sa kauluhan. Dugang pa ni Punsalan, matod pa nga bisan pa man sa hugot nga pagpatuman sa Coast Guard nga way bisan unsang sakyanan sa kadagatan ang gitugutag makabiyahi. Ni pugos gihapon ang duha ka mga bangka gikan sa Santander o Hagnaya, Cebu. Matod pa ni Punsalan nga ilang kun ilang giisyuhan o maritime violation ang duha ka mga bangka o padad-an o sumon ang mga tag-iya aron patubagon sa mga maritime industry authority diin di muminos sa GSA mil ang ilahang nga pagabakon ilahang nga sa gubangon nga penalty kuna mapalgang nga sadan ang mga akusado. Samtang balik sa normal ang biyahe sa mga abyon sa Mactan Cebu International Airport local og international flights gawas lang sa lima ka mga biyahe sa Cebu Pacific Airline diin lima ka mga abyon niini ang padong sa matupangas padong sa lima ka mga stasyon nga wa pagipalarga ang wa papagtugot mao ang ang wa papagtugoti mao ang mga abyon sa padong sa Katiklan, Usamis, Dumaguete og Puerto Princesa.
madugag balita. Aga lokal nga mga opisyal sa Sugbo nagtuo nga milagro sa Ginoo ang pagtipas sa bagyong Pablo nga mipatay og upat ka mga tao sa Sugbo. Sila na nga kon sila na nagtuo nga gipanalipdan nila ni Señor Santo Niño og Señor San Pedro kalungsod gikan sa bagyo kon gikan sa bagyo ang Sugbo. Si Mayor Michael Rama nagpasalamat kang Señor Santo Niño og San Pedro kalungsod gumikan sa pag-iway sa dakbayan og kainit nga mga dapit sa katalagman. Aga bagyong Pablo o nang gibanabana sa Philippine Atmospheric Geographical and Astronomical Service Administration kun pag-asa nga muigo sa dakbayan sa Sugbo. Apan samtang nagat kun samtang nagatadlas kini sa Mindanao gawas nga mahina kun mihinay mi kun mi ubusab ang rumbo niini hinungdan nga ang sentro sa bagyo wa direkta wa kun wala direkta ga miigo sa Sugbo hinoon na kun nakaapekto kini sa habagatag bahin sa lalawigan. Sa dugang pa, matod pa nga si Rama, mapasalamaton sa tanang volunteers nga nagapakabana o gani ayuda sa pagpangandam sa dakbayan ilabi na nga ang barangay, kung ilabi na ang mga barangay officials nga nitubag sa pagsukun sa panawagan. Kagahapon, libuan ka mga residente sa coastal areas sa barangay San Roque, Ermita, Suba, Pasil, Sawang Kaliro, Dolho Fatima og Mambaling ningga bakwit sa ilaha gagipuyan og temporaryong ni pahilona sa Barangay Sports Complex. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ingon nga ang dakong pagtuo sa mga Cebuano sa kahitasan pinaagi sa pangaliya sa mga Santos ilabi na kang Señor Santo Niño og San Pedro kalungsod ag nakaluwas sa Sugbo. Matod pa niya nga ang pag-ungkon ang paggahin sa mga Sugboanon o panahon sa pag-ampo. Dako kayo o natabang nga naluwas ang Sugbo gikan sa grabing kadaot sa bagyong Pablo. Samtang sa laig bahin ni abot og 126 ka mga tao agagi pahimutang sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi sa mga evacuation center og kapin usab sa 3,000 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa dugagapang balita, pagsuspenso sa klase gilibkas na kini human sa duha ka adlaw nga bakasyon pagkun pagbakasyon sa mga tinun-an gumikan sa bagyong Pablo. Subli na usab nga mobalik ang klase karong adlaw sa dakbayan og lalawigan sa Sugbo. Si Mayor Michael Rama mimando sa mga pagbalik sa mga tinun-an karong adlaw ngadto na sa ilang tagsa-tagsa ka mga tulunghaan. Mausab ba kini ang gagibuhat ni Gobernadora Gwendolyn Garcia alang sa mga eskwelahan sa lalawigan sanglit direkta nga miigo si Pablo sa lalawigan sa Sugbo. Samtang si Doktora Ria Mar Angtod, Superintendent sa Department of Education Cebu City, nitug-an sa mga tigbalita nga iya nang gilibkas aga pagsuspenso sa klase gumikan usab sa pagbalik sa naasoy nga panahon og paglibkas na sa pag-asa sa storm signal sa kinatibuk ang Visayas og Mindanao. Si Angtod mapasalamaton sa kahitasan nga giiway ang dakbayan og lalawigan sa Sugbo sa bagyong Pablo
sanglit kuna kini ni igo pahayan dako kaayo ang danyos nga ibili ni ini og posible usab nga kuna aduna pay mo kelas og mo kelas kini og daghang nga mga kinabuhi. Dugang ni Angtod nga ang duha ka adlaw nga nausik hulipan kun hulipan ra kini sa mga eskwelahan sa adlaw nga Sabado. Gisuspenso sa DepEd ang klase ni atong Martes og kagahapon gumikan sa giingong pag-igo ni Pablo sa Sugbo apan sama sa gituhuan sa kanaghanan nga kuna panalipdan aga dakbayan ni Senior Santo Niño og ni San Pedro Kalungsod. Kagahapon sa hapon ang Cebu City Government ni pahigayon og misa pasalamat dito sa Basilica Minore del Santo Niño pinanguluhan ni Rama og mga department heads. 6 minutos lang sa dili pa mag alas 8. Sa dugang sa ato ga mga balitang lokal, kapulisan sa Minglanilla pasidonggan sa CCPO. In hatagan kinig pasidungog ni Senior Superintendent Patrocinio Comendador, Direktor sa Kapulisan sa Lalawigan sa Sugbo. Aga mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla. Matod pa nga makadawat sa pasidungog, mao sila si Chief Inspector Timar Alam uban sa iyahag mga sakop nga sila si SPO4 Edgar Velasco, SPO1 Rolando Bastida. Og ingon man usab si SPO1 Rolando Canillo og SPO1 Itzel Rica Blanca. Angga mga pasidungog nagagumikan sa ilahang pagasikop ni Brian Abrinica, 39 anyos minyo nga taga Kingston Village, Barangay Pakigni, Minglanilla ni adtog Disyembre 4 alas 11 sa buntag. Pinasikat usab sa warrant of arrest sa kaso ga rape sa kaso ga rape in relation to Republic Act 7610 con child abuse, two counts sa acts of lasciviousness nga gi-issue ni Judge Benvenido Saniel Jr. sa Regional Trial Court RTC 7 Branch 20 nga gipasiha kuna kun matupa nga gipitsahag ga Pebrero 25 tuig 2012. Si SPO4 Velasco nga nainabi sa mga tigbalita mingon nga ang kaso gisangat sa paryente sa minor de edad. Ang korte may rekomendar sa piansa sa rape nga mga 100,000 kapesos samtang 480,000 sa duha ka counts sa acts of lasciviousness. Si Komendador nalipay sa gipakitang kakugi sa kapulisan sa Minglanilla nga mipatuman sa maong warrant of arrest. Matod ni Komendador nga dalay gon kayo ang gihimo sa kapulisan sa Minglanilla tungod kay nakita niya nga bisan sa ilahang kabisi tungod sa pagbantay sa bagyong Pablo, wala nila giigsapayan bisan sa daotang kondisyon sa panahon. Tungod niini, iyang gagimanduan si Chief Inspector Alam sa pagdusog special report kalabot sa ilahang pagsikop ni Abirinica aron maoy basihan sa commendation. Sa dugang balita, kasa cash gift sa mga minor de edad kung nasa mga senior citizens ihatag sunod simana matod pa di Madam Paz Radasa. Ingon nga cash gift sa mga senior citizens sa dakbayan sa Lapu-Lapu mahatag na sunod simana samtang gihatagan pa kung gihatagan pa yun og 500 pesos ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ang ihatag nga cash gift alang sa kapin 15,000 ka mga senior citizens karong Disyembre.
Inungdan nga inay usa ka libo ra karong tuiga makadawat ang mataga usa kanila og tag 1500 og duha ka kilo nga bugas. Lakip na usab ang mga persons with disabilities kon PWD ang makadawat og CASCEF matutpaga ang dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 997 ka mga PWD ang makadawat og tag usa ka libo ka pesos. Ang kagamhanan sa Lapu-Lapu ni gahin og 23 milyones ka pesos alang sa maong CASCEF karong Biyernes mo pahigayon ang Lapu-Lapu City Government o Children's Christmas Party alang sa dulan sa 5,000 ka mga street children. Samtaga sa mga balita sa paugnat sa kusog o pasingot. Kumbati sa Sibiraan, balik na sa normal. Din balik na sa normal ang mga duha sa Central Visayas sa Regional Athletic Association kung Sibiraan sa Dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental human sa usa ka adlaw nga pagkasuspenso gumikan sa Bagyong Pablo. Matod pa ni Doktora Riamar ang angtod, Superintendent sa Department of Education Cebu City nga nahinabi kung nahibalik na ang mga duwa sa mga alauna sa hapon kagahapon. Dugang pa niya nga gipaningkamutan gyud sa mga organizer nga mahuman gihapon ang Sibira ug mang adlawa subay sa original nga schedule nga gipadala ni gibalda ni Pablo. Si Cyrus Elihorde superintendent sa Cebu City kuna sa City of Naga mi asoy nga mga lima ka mga division ang gipabakwit sa ilahag quarters. Matod pa niya nga grabe kakusog ang hangin uban sa pagbundak sa uwan sa Dumaguete ni adtong adlawng Martes. Hinungdan nga naaghat sila sa paghunong una sa aksyon sa kompetisyon. Og karon sa atong balita sa kahimtang sa panahon, atong sutaon ang kahimtang sa panahon karon pinaagi sa atong weather forecaster dito sa Pag-asa Mactan. Sa dili pa sa Pag-asa Mactan ato sa sublion aga mga uluhan sa mga balita. Dini sa ato upat ang natipi sa bagyo dito na sa kundiadiri na sa Southern na Cebu. Samtang mga eroplano o barko gipabiyahin na. Pagtipa sa bagyong Pablo Milagro matod pa ni Mayor Mike Rama o Mayor Paz Radasa. Pagsuspenso sa klase, gilibkas na. Samtang kapulisan sa Mingklanilla, pasidonggan sa CCPO.
sa laiga uluhan sa balita, cash gift sa mga senior citizens, ihatag na sunod simana dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtaga balita sa paugnat sa Kusog ug Pasingot, uluhan ini din na kumbati sa Sibira Ami, balik na sa normal. Medyo pasensya magigala kay ang pag-asa magtandi. Panato makuntak sa pagkakaroon kay perteng bisiha. Ato lang ang kontako niya sa pagbalik. Ato ipasuporto niya sa ato ang mga hisgutanan. Dirigi hapon sa tong tulumanon, Radyo Ronda. Oras ang makita ng kausaban. Tinuod, dagantang mga dalan nga napasimento. Daghantang mga classrooms nga nangatukod. O mga laboratory school supplies nga nangahatag. Daghantang mga balaod nga natabang.